Uy, mo din ang balay nila. Oh, sige, tanah dre. Yo! Oh. Orang balay nila yo go. Agod, agod. Anang blue. Tudloy, tudloy jud. Tudloy, kita sa Anang mo. blue kana? Ano? Ah. Anday, kisa man ni aktoran. Morning rapper. Rapper ni. Na siya? Oh. Oh. Alay kwandro di. Ini siya iro, anak siya iro oh kana. Mo nang iro nila ayog. Basaha, basaha. Hacienda Grande. Here, lah, do practice driving here daw. Di daw ka dapat practice yung drive dire kaya ano makabangon ka. Ano ka nang gawin natin? Ram balay. Ya. Anak mo ah. Kita din kuti. Anak mo kutse oh. Kita budra abi bijuan taga. Nagkuan ka dra abi. Di. Kana kutse oh. Kana kutse. Ha? Dre layog. Dilo. Layog. Ah, pili Big Brother. Adol budra. Oy, baba na dira. Ala gago. Ayan nagiro, nagisog na. Tay giro. Oy, ikaw nagirit. Ano siya, samok kay giro. Pulgoso. Imbis like endless love ta. Isamok diya kong moment. Adol din dila. Ano yung mga basketballista? Ay na. Katali ay dagan gago. Lingo kay to ah. Lingo kay to. Ay mga bu, ano yung mga bu? Mga bu. Ako gigig doon. Bet. Ako na yung boy, isang kilo ba? Ano no? Ang bakit ko nung Naglaway na sa tong paa ba? Paa na to. Limpyo pa sa uwak. Yung mga asinda, dibuang. Ang tanawang mga forest. Mga climbers. Climbers sa kalsada. Sila. Laki-laki. Ako mo ni. Ako ni. Kung gusto ka minaw lang. Gusto ka tanaw. Kung ikaw tanaw, ayaw tanaw. Ha? Okay. Tuy, palibot. Libutan na tanan niyo dito. Libutan. Dagan tigiro do. Nabi libutan dito. ay layo dito. Bale, ito pa. Dito na. Pisto gani. Pisto si. Kabalo ko sa balay nila ayog. Oh. Ikaw kuan. Nga to ako sila balay. Sulod ko dito pag ikaw ni kaon, panihapon. Dito siya may uturon. Gago baga. Hani. Naglisto dumagani sila gani. Doy ko din sa ayog. Kung naula may ikaw sadya ko mo kaon gani. Kanon ko nila, signal lang kay. Ano ta mga dinigay? Mo na yung ingon. Dara oh. Dara day. Mo na yung ingon ay coral tree ang ada biro. Ito to. Tingnan tagi. Uli aganan dre. Trap ta. Trap. Nya kay lingo kay sayo dunya do. Ang sayo gani. Wala dre si ayog ba? Oh. Nado sadya, wala siya laing baton. Sige lang sa gitarra. Tara do. Ibay, sige ako pag-ian din trap mo ka. Wala ba nang tanan dira ng mga gi? Ano mo din nakuram? Ajit. Nangita rig mga agyanan, mga samulusot. Nga, tay-tay ni mga ungguyan. Ay, banakon diri. Nga,
Nga, explorer ni. Kita may mamaak sa bitin, dili mo nang bitin mamaak. Manay bitin. Kita ang bitin na matay, manay bitin. Kumuha ng ulaton. Ay, natrap ng taboy. Pwede sabi di oh. Ano eh, katula niya eh. Kaya? Trap lang ta. Bangag adra ah. Karon ni bangal. Rata kami kay warrior dali dali. Sabay rata sa warrior. Dito. Pero oh, nangita tag naman. Kani dito kay bisan gid ko ano. Susunod og bakas ba. Tay para nang ba. Tay na katsayo ni. At karon kuan. Lagyanan. Nagyan lang tulog ko. Oh, Wala lagi, wala iganan. di na nagyanan, dira ta mo tungtong. Puniti. Weh. Oh. Oh, kawatan mo ni. Kawatan oh, kawatan. Kanawa kawatan ay. Ala gago sa pinit. Sampinit bay. Uy, adra. Lah, gago dito tagi kay sampinit. Oh, Artiya eh. ha? Ano day? Bibi na uy. Dito tagi oh, dito. Kabila, dili pikas. Na sila. Mangambak. Mga warrior bay. Tay ko ni Lord. Ay gago mapiskan tala. Ano sabi ka ron? Ay laga giib. Ako may. Wala dyan po sa sundugan ang gibuhat kit. Dali ba, warrior. Pino warrior. Dre, gunit ko sa bakal, bugo ay. Sabat, Pino warrior. Ang pinit. Okay, hindi ko balo ni Musaka ni tawanan niya. Naumbak ito. guys, sakit. Yan eh, saan ka ba? Ay, saan ka ba? Pino warrior. Wala. Alam mo ni, mga... Nagabali ni. Di- Uy, ngita, magkikisod. Ano? Wala tayo diya. Ano ba? Nung punday dira, dahil may pagdala na ito niya, Agi. Mga bugo. Ay, wala gana na. Wala na nakadir. Dara ba ako kung simbahan ba? Oh, di kasi hindi makakaba. Ba ay, katulong na ako. Rapay dumang. Troll ay, ayog dito. Kamilay. Dri, oh, agi pa didit lagi naman transito dri ba?